akong katigulangan, Ginoo ihatag ko sa mga kabus. Ug kon may nakuha ko ni bisan kinsa gumikan sa pagbutang-butang, ulian nako sa upat ka pilo. Lucas 19:8. Ug buwis sa Ginoo sa nadawat na niya siya. Nagpasundayag kini sa pagkadako kaayo sa gahom sa kaluwasan sa Ginoo. Maniningil siya sa buwis nga kanin nangilkil og mahigugmaon sa lapi. Sa pagdawat niya sa Ginoo may dako dayon siyang kausaban. Kinabubuton ihatag ang katunga sa iyang katigayunan ug ulian og upat ka pilo ang tanang dili mataro nga sa lapi nga nakilkil niya. Dili kini mga kondisyon aron maluwas ang tawo. Dili sab kini dihang hangyo og sugo sa Ginoo. Talagsaon kaayong resulta kini sa kusganong kaluwasan sa Ginoo nga nidangat ni Zakeo.